Hi guys, good morning. So padung ta karon guys ang bagong trabahoan among suwadan ang kalsada ba kung pila ka minutes ang daganan kung gikan jud mi hatod ni Akiyo. Kay mag-start na ra ba ko ugma. Let's go. Today ko nagtrabaho sa una guys, dira sulod ana nga kanaing sulod ana nga mga company. Dira ko nagtrabaho sa una katong mga fruits. Bye! Welcome to new learnings and experience na punta. Amo ning gitry guys kay para makahibaw ko ba kung mga pila ka minutes ang daganan sa kani nga road kay kung pwede man pud kung gikan jud mi sa bahay naman pilahing road dito pero kung mobalik man ko after nahatod ni Akiyo sa school murag mo take time si Jack kay mga 10 minutes siguro po to kung balik kun to nahang agi bagikan sa mong bahay. So amo ning isuwadyan nga road karon kung asay mas dool kay para kuanta maka-save ta sa minutes ba kay ladyo-ladyo man gud nihang bagong company guys. Mo take og mga 30 minutes, mga 35 kung traffic 40 ba inana. So among gisuwadyan karon para makahibaw jud ko ba mabana-bana na. Say hi papa. Nata diri na bridge. Ay. Muna ni ang road sa hang trabahoan nga bago pod. Excited na ko mo work guys kay magtulo na pud ko kasi man nga nagtambay ba. Sige ra tag pagawas og kwarta kay sige padas Pilipinas. Inja sige ra pud tagdawat og hatag dita kuya mas madyo man tong najud ko ang kagalingong sweldo kay ako ra may magbuot kung sa gastuhan plus tagaan pa ko nita kuya. Inja Pasko na pud ba natay sweldo inig Pasko. Kung inani nga oras guys kay way traffic kuan mining gikan ay 8:56 na karon yan gikan mi mga 48 mining gikan sa school ni Akiyo. Jaway traffic kung inani nga oras kay ang traffic daw kuno diri kay mga 7 to 8 kay mo man jud na ang working hours. Inja ako kay muina man kog 9:30 kay maghatod pa man ko ni Akiyo sa school so wala na day traffic ka adto diri. Nigpadong na to uli guys pwede ra pud ta magpagasolina dira pero medyo mahal lang. Nya kana nga company guys kanang nay nakasuwat nga Nikki kung mo turn left ana kay padung na sa company sa katong trainee pa ko sa una kana ay Nikki. Kung turn left na kay aton tapadong sa Yamagata, Asahi. Dira ko nagtrabaho sa una katong trainee. Pwede man ta ko mobalik pud sa gitrabahoan nga trainee guys kay nag-chat man tong among kuan murag manager na mo sa una katong trainee pamiba nga kung na daw ko'y ma-recommend nga pwede mo sud sa ilang company kay pwede daw. Kung gusto ko mo sud pwede ra gud unta putog ako. Sa plano na mobalik na jud unta ko dito. Di ko madawat ani diri. Mobalik na unta ko dito. Sa kay nadawat man ko so di isa lang ko mobalik dito kay along kuan ba new experience na punta. Iabot na mi guys 15 minutes ra. Duol ra man dai gid no kung walay traffic. So mo ra to guys ita kuya abi ko mo park pa. Mo kuan na jud sa mo sulod ra sa parking ba kay para di maglisod og U-turn. Hoy kwenda. Naman po dai ko andiri guys, na po dai hoy ko andiri nursery ba. Na nursery diri nga kani nga company guys kay na sila nursery ang mga mama nga magtrabaho diri kay na sila nursery ang tag-iza kay ang company ba. Mo sa day nga ganang di nako ganahan nga magtambay guys, ganahan ko mo trabaho kasi Akiyo naka-start naman gud sa nursery, ja kanang na anad na siya sa nursery ni ja karon ba, ja kung di ko pwede raman ko di mo trabaho or pwede ra ko nga kanang 4 hours sa judahang trabaho ba, ja si Akiyo man gud mobalhin na pud sa lang eskwelahan, mag-adjust na pud si Akiyo, ja mo na hanggi problema mas madyo pag ako na lang may mag-adjust ba kaysa ni Akiyo kung nahimutang na si Akiyo sa isang nursery karon. So ato na lang man siya dito, ja bahalag ako na mangitag trabaho kay dali ra man makakita trabaho diri guys. Inja sayangan pod ko kung pwede naman po kung mo trabaho kasi takuya taghatag mo na kada buwan pero ang hamangong giapas pod kay kung mag-school si Akiyo kay nursery man gud diri sa Japan guys kay nindot ang training ang ilang disiplina sa bata ba ang kanang independent itudlo man gud nila sa mga training jud nga kanang unsay mga saktong buhaton kanang sila ray dapat sila ra kabalo mag-ilis magsuot sapatos mga inana nga training ba nga dapat man gud na makatunan while gamay pa ang bata kay para magdako sila ba nga maanad sila nga kabalo sila mismo jud. Muna sayangan ko nga maiundang sa Akiyo sa nursery. Inja ang nakanindot pud guys kung magtrabaho ko kay najud ko ang kogalingong kwarta. Inja si takuya bahalag tighatag pud na ang hangong sweldo kay aho ara jud na bahalag unsa na napagamit. Inja kung nakoy sweldo kay makapatuyang ko gastos Pilipinas ba nga kay si takuya wa man pakialam sa akong kwarta. Inja muhatag pud basta kuya para sa college so nay additional so mo na mas maadyo jud mas advantage kung
kanang magtrabaho ko. Kay kung magtrabaho po ko diri, daghan mag opportunity sa trabaho diri guys, kay di man ko distrikto ang way kanang tagas nga qualification diri ba. Inja ang nakanindot po diri kay na ako sa Japan, chance na jud ba nga makatrabaho. Total pila ra man ka oras, kay mura ra man kung nagduwa-duwa na 9:30 to 3, 5 hours ra. Inja basin 4 days or 5 days depende, kay di man po ko pwede nga mulapas ko sa oras sa school ni Akio. Nag-agad jud ko sa naman ko limit na ang nursery ni Akio kung pila ra ka oras pwede trabahoan sa mama. So mura na ang giagad. Apo day laing gasoline station diri guys nga mas blato-blato. Subutang talang guys kung ang aha din sweldo diri guys sa mga nangutana kung pila sweldo diri sa Japan. Ahang kuan kanang murag beginner nga sweldo ba kay 920 daw, 920 na per hour. Inja kung trabaho ko a day, 5 hours a day, inja basin 4 days in a week ra ko, inja isa ka buwan na nice, mukita ko mga 7 kalapad or 8 kalapad. So kanang 8 kalapad guys, nga sweldo, 8 kalapad diri sa Japan nga sweldo, kung sa Pilipinas na kay 33,000. Inja kada ko na nga kwarta plus muhatag pa ko na si Takuya kada buwan og 5 kalapad kay si Jab na pa-eskwela sa college sa manghod. So dako na kadyo nagtabang sa makapatuyang na kog padaro ato among jud nga di ko ganahan nakatambay ra ba nga di na malihel kay di ko ganahan magsigig pangadyo ni Takuya kay di ko ganahan magpasigig padugang ba kay maikog ko kay si Jab tanan nagbayad na mo diri sa mong living diri sa Japan mo badja jud koy gastuhanan diri pati gasolina sang sagdanan si Jab. So mas ganahan jud kog nahoy kaugaling ang kwarta kay dako na kadyo sa Pilipinas inja ako ara bazana. So makapatuyang ko inja napod ko mga kagaling gusto jud, mga napa ko mga pangandoy pud nga gusto pa na ma-achieve. So ganahan ko na jud ko ang kagalingon inja chance manggod pud na kay sa Akio nursery na badja, nursery na si Akio. So na ko time ba kay magsigira ko nas ba magsigig ko atubang sa cellphone or kanang mag business ko ang business kay di pud badja na permanente. So at least na ko trabaho masig pila ka oras makasweldo ko ingon ana inja napa ko sideline tagaan pa ko ni Papa. So bintaha jud makaingon ko nga murag bintaha jud ba. Napo diri guys ay gasoline station, daghan man day tagmalabjan nga gasoline station ay padong natog uli kung maud tan tagas ba. Tira ka jud problema kay naray mga mahapitan. Balik na ta guys. Diri ko nagtrabaho sa una. Kana ay sulod ana guys, daghan magkampanya ana. Time check 9:12 na guys. Ang sagdanan ng kalsada day kay wakajoy mga sagdanan basta inarong orasa. Kaya mga tao to oras trabahoan, naningkamot na naningkakay na sud sa trabahoan sud sa company. Diri mi nga lugar sa una guys, nagpudso katong gamay pa si Akio. Diri mo ni tawag nga Ishishiba ni Papa. Kana dira dapita ay nadira ang boarding house apartment ni Takuya sa una. Kay naman ko diri do ang kanang army na dito. Nay pulis ay. Unsa karon guys kay padung ta sa hotpot. Kay maghatpat si Takuya kay para makarelax siya dito pa. Inja kita paabot ta sa gawas, di naman ko musud kay para makakuan ko ba maka-edit ko. Diri ra ta sa parking magpaabot kay ganahan ko mag-edit. Niligay. Welcome to Obo. Ta dira guys kay bugnaw diri ba nay kahoy di kadto init. Suko Papa. Amblihan lang natong bintana guys kay para musud ang fresh air ba. Kay para di na mag-on si Takuya sa sagdanan ba para makasave sa gasolina. Nay, nakasud man ang fresh air. Inja bugnaw man diri dapita kay na may kahoy. Hi. So ari ra ta diri guys magpaabot si Takuya to ana aron maka-relax pud si Takuya ba kay karon ra ba jang day off. Kapoy pud kadto na sa Takuya oy kay trabaho ba na si Jap. Grabe kayod pud trabaho kay kinahanglan man jud ka mo kayo diri sa Japan guys kay tungod sa kamahal sa kinabuhi diri inja kinahanglan sa jud ka magkuan sa imong kwarta nga makasave ka. So mao ra to guys, thank you for watching. Anta nalingaw ra mo sa namoy mga bagong na hibaw-an diri sa Japan sa mo ang kuan diri gamay about sa mong life. So kung namoy mga pangutana pa sa katong nangutana pila sweldo diri sa Japan, so mao na ang sweldo na diri guys. Depende pud ang rate diri guys kay sa Tokyo lahi pud ang rate sa Tokyo mas mahal-mahal didto kaysa diri sa Nagano. Pero sa HUA kay depende mo na guys kay kung magdugay na pud ka sa company makataas man pud na imong sweldo. Ang uban kay maabot na 1,000 na. Ang uban pud nga naman po agency guys nga dako ang sweldo 1,000 ang per hour mo to dagko jud nga kanang sweldo kay ang per hour 1,000 dako na sa Pilipinas. Pero sa HUA kay di man direct man ko
So mo na ang rate pero dako-dakoan naman ko dako-dakoan naman ko na guys kaya ang kwarta ara ba dya. So madyo na laman na makatabang das Pilipinas makapalihag takon sa gusto natang palihagon sa Pilipinas kung makaluyan. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.